Ayo. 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 Mama yung buntag. Paliti ko ma'am bisa. Kuan ma'am. Bluetooth speaker. Pampaniud to lang ba? Lagi halin. Wala po si Joy Tia. Barato lang man. Hatang lang 100. 100,000. 100 pesos lang yun. Ako lang ni Tay. Kani. Tay. Okay na ma'am. Win ko na siya ma'am. USB. Tay. Hoy. Hatang lang ma'am. Pampaniud to lang yun ma'am ba? Ako lang ni Tay. Tay. Ako lang ni Tay. Main lang ma'am. Magkakaon ko ma'am. Gutom na kaayo ma'am. Saan na siya ka nang pautang? Kuan. Hatang lang yun ako ni. 100 na lang yun. Ano man? Para makapaniud to lang yun ko ma'am. Si Bakuan ka na sa imong company. Dili. Okay ra ma'am eh. Di na ka magbahay ani ma'am. Pwede na ka mag video okay oh. Sure. Oo. Kaya ra kayo 100 pesos. Katoo. Di ka katuo ma'am. Ganun man ma'am. Magbayan na. Ano good ba gusto? Sige na good ma'am. 100 kang mayra kayo na para si Muha siguro ba. Ano man ni siya? Okay pag yun kayo ni ma'am. Pag upo ka ayon eh. Sunod dira. Mapalit ka ma'am. 100 na siya. Barato na kayo. Siguro mo na kuya ko ko. Wala lang na. Kalugaw ka. Ano di ko makipamilya kay ang tingog. Ating day. Dilisa. Iatik din ko. Pamilya mo kay ang tingog. Oh, gila ko yun ba? I-vlog na ka. Ano ko na, mapaskita yung kariya. Salamat kay ma'am. Ma'am, ihatag lang ako ni Kuan, ma'am. 100. Okay lang? Pagpaliud tunta ba? Paano lang rin, ma'am, eh? Ilan ko kay. Pang video okay, ma'am. May madumingo. Wala. May lingaw. Mga bata, dili natin. Joke na sila. Pakambyo lang ang durian mo. Okay lang? Salamat, ma'am. Suron lang po na ako niglahos. Mama. Di lang pagilos imong durian ron, ma'am. 20. Barato na di kayong durian ron, no? Brato na kayo ito sa kay Mama kay Mama. dili makabiyahe. Lagi sa COVID po ba? Ikaw, miss, basig gusto ka ni miss. Hey, ma'am. Kasi gusto mo ani, ma'am. Baligyan na lang ko 100, ma'am. 100. Pesos. Bluetooth. Sige. Palit ah. Palito na ko. Taga-asa man mo? Ha, dira raw bagyo. Tadi to tas. Tapi Tara. Taga bagyo. taga Baguio ra mo? 100 pesos. Ha? 100. Oh. Sige. Ako'y palit anak. Taga-asa man day mo? Dira raw pero kaning malindi. Sige. Ngano day, sir, nga gibaligyan naman imo barato na. Pang paniud to ra na ako unta. Kaluoy. Nana na kuan. Kini kompleto mag video okay Sige. na. Sige, ako'y kuha ana. Paano ni mo ron? Oh, sige. Layo pa ba mo na ras kilid? Balikin na lang ko din eh. Ha? Mo hapit sa ako diri sa akong O kuan. dili na lang ko. Ha? Ako na lang kuhaon. Kaon na nimo? Kisay pangalan dayo. Ha? Si pangalan mo? Kuan. Angie. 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 Hmm. Ang problema ani kung tingog ba ni? Ngano man di ay?
Wala lang. Sige, salamat lang. Adi lang ako ihatag day. Sunod na lang. Lain na ni mo yoy no. Mag-prom-prom ang kasamuaya. Bastos lang kayo. Tara.